So na mga kuya. Alas 6 man nagklaseng Kuya Gail. So ang taong duha. Tugnaw pa siguro ni. Nanggijakit unta mo. Ito na mga estudyante. Guys, kamerang tulo na rin nabilin. So, dyan tataad na ito ipamalhin itong mga kanding. E, jamog pa man kaadyo. Balhin ko dyan sa mga buhiin. Tataad guys. Pagkaan na pa. Pader. Ha? So, pagkaan na. Okay. Hindi ko itong kaumot ka? Hindi ko itong. Bawo. This is a pwedeng itlog guys no nga kanang giprito. Bawal man nijag na oil. Hinahanap ako hanay mo sa daanan. Mga baklain tawag mga kuyas. Kay way mo hatod. Kay si Papa Gabriel. Di man pwede yung tao na mong lihik-lihik pag magansag simba ko mabughat. Tog pag among baby Kimyat. Kimyat! Good morning! Tog pag among dalaging ding guys ta. Morning, Kimyat! Tugnaw pa guys. Diyan akong tataod mang lugwes mga buhiin. Ay, simba ko unsa mo atake na pagahang kuan. Lainan man guys kay mga ngalit man lamang kog singot ug arambog nawa. Singot ug arambog nawa sa katatad duan na mat. Libat nagmata, simba ko. Nulakaw ko magjakit-jakit kay ag tugnaw. Kuan pa ko sa sadaan ng Papa Gabriel. May sadaanan pa. Ano sa rin nga din? Nagkasin ito. Saan sa? Nasin. Ano pang nasin? Ato dekin hasin guys. Atong sabon. Dekin hasin dari nga. Sabaw lipi mo. Pasti lambutangan naman hagkuan. Kubasa. Daday kinasin guys, sa rin sabon or makahigop si Papa Gabriel og kuan. Okay naman kuno ning kuan na kinasin na. Ya. Ngani nga kinasin ba sumagaw. Ngani nga kinasin guys ya. Dahil man sa sagulan og kubasa apan hinluan na tong maazo. Sagulanan sa kubasa rong napay makaon si Papa Gabriel. Napit siya matiyam-tiyam kay luoy pa din taon sa baway na higop-higopon. Sinon. Guys, hinluan sa nina harong ako'y mapasuga ni Papa Gabriel hani nga sabon. Asa ni hinluan natus ripo karo ini gumanda ni ha sabon batangan hag amunggay tangan pa nagkubasa aw bites na yes no. So, sa brushan na po guys wala na ko da just kaldero arong kasarang nagtuan tong ripo so mani kasarang nagtuan sa ripo ngit-ngit. Ngit. So, maghinlo sa ko dari guys. Karidot. Diyan ako matos mabuhiin kay zamog pa kaadyo. Nakazamog pa. Diyan na guys. Luto na gamang kinhason. Yan na. Luto na kinhason guys. So, saan na sigang sigaan ka naman luto. Oto sa kuskabaw karidot pa. Direct sa kuskabaw guys. Okay. Sa kuskabaw guys, karidot. Ay, balhin ka luoy. Daghan na bunga yung batong na eh. Hala. Daghan na bunga yung batong na na eh. Grabe ka. Ay, daghan na bunga. Di sana pinalik na mo sidling? May ada. May katag-as. Basta magkugid pananam na adyo nga na. Ay, sa kuskabaw, mother. Tama ni Dani Ubus? Apa dah? Nahalina na kadani. Talit lang po siya na ko. Wow, tagas kadug batong ni nanay eh. Garden po ko dato guys. Napay lang ganas dia. Asa man dapit? Napay taong ni nanay dato. Grabe daghan garden si mother.
Ada po, daghan ang batong ni nanay dia. Na guys, daghan ang batong ni nanay. Naoy. Lamig jud basta na yung mga sabi. Lamig jud ba? Lamig jud guys basta na yung mga gulay-gulay nas de kay di na pang problema sa pang-utanon. Magtanom na ko dato sa mga likod. Tanam ko dato guys para napod may mga gulay. Padung ko kamag atus magbalhin sa kuskabaw. Kaya siga nag-adlaw. Alas 6 pa noon pod. Padula man ning sigag adlaw ron. Tara yung tao kabaw nagnanaw na yung tao na. Ngingi. Tanaw na yung taon siya guys. Ma, pabalhin na ka. Gatang ibalhin ron. Okay, mapantay pagkahamas imong amo na tos gimbuhatan. Uja yung taon. Naman. Nga naman. Ha? Ay, mabalhin na taron. Guys, sayang ibalhin. Ito na guys. Nangahoy ko. Dalikjat. Nakapangahoy ko gamay. Manso na naman eh. Ibad-bad na to. Arong namin isugnod. Yes no. Wala yung taon. Hurot na kamang sugnod. Nag-abot na yung taon may guys. Daring maglugwad sa yung mga buhiin. Nung junior. Lugway pa siyang baka diya. Lugway sa siyang baka. Nga ko pa naglugway na sa kabaw. Ha? Haman di ay. Ligsan ko noon sa imong baka nung. Silan. Nagabaw guys. Hala jadari. Nadalikchat ko kapangahoy in taon ko gamay. Na guys. Kapunit-punit ko kahoy. Nanidadun ron muli na ko. Ito na nabalhin na nagabaw. Dada kos bye guys. Danaghang kahoy dahil nabugha na. Oh, di ba? Asa ni buwad? Kaya basa-basa pa. Tara ka diha pader. Ko na. Nanagasa nang mabuwad agamang kahoy. Ana. Dali ra ka aso. Ay daghang kahoy dadto. Kana naman sa pagkugig pamunit-punit. At least diyan ako'y masugnod dun sang hapon. Ato sa mis merkado ka rin guys. Uban na kim-kim. Kay arong way magpasaway na rin papa. Nami kuhaon gipadani ate. Salamat ka azote. Gipalit ko sadaan. Ang inahanglan ng naris bahay. Pahinamdam may rako ko kanang nay mo palit day ko kuan. Plaster ni ja. Palit day ko ni ja plaster guys kay maghunad ko karon. Ang hunaran og putro ni jang samad. So ato sa mi sakay ra ko sa manghud. Awid na awid. A few moments later. Nakuha na ng magipadang ate. Salamat ka azote. Ba na mas kimiyat. Kimiyat. Kaya ako na siya ipapalit. Sa'yo mo ipapalit, Kim? Ice cream. Ha? Ice cream. Ice cream. So magdali rami guys. Kay tos papagabril lang marang ibilin si isang nanay. Magipa banana tos bahay ka rin. Palit may og sedaan. Sakay po yung dimiga pa. Ito. Sedaan ba? Naglibig ko ganay hang ipa sedaan pa babang gabril. Kay makadilip kong mabughat. Anaday ka? Guys, mo to na may kay mangita pa ko na itong kapalitan nga masadaan ni Papagambril. Mas kimya talidang. Are sa amin, ma'am, sir. Sa amin, day, what day? Kani series? What ko na sa mahon? Maglakaw rata nga to. Ato na to, kamang palit may sadaan. Sabon sa saman. Napo. Palit ko na rin gus kay mo yung tabon sa samad di Papagambril naghumanhag butang o daday. Sa pili ko na katong na ay papilit. Nga natuloy siya. Plaster, amo tayo plaster tong papilit. Ang kani mo ni gus pad. Mo ni yung haklap. Napo ni day. So katong dako. Kay arong kuan. Mo na day kinadakan day. Oo, na lain. Mali, okay na ni. Muna yung plaster. Kanina. Mali, papilit dari. Nakaya po na gamay. Mali ko gamay ito. Kanang naisunod nga kuan kay mong dadunog mainig.
Kana. Ana ra day. Kung nila maning na po, pero kuhan. Ano may nga na guys, kaya man doon na ini kuhan, nga ni magahurot, magutong na po. Sada kuhan niya. Ganyan guys. Lagi kaya hadlid kong magkuhan, gusto mo pilit-pilit po. Anong utak? Okay, pinatanan na yun. Ayan guys, palit ako. Gamit para sa panghunad dito pag brain. Wala ako maproblema. Kira ka na 200. Ito yung ang gikuhaan di para sa panghunad dito pag brain. Isa naging mo kasi naging kumanat na dito ha. Okay? So, naging kumanat ang kuhaan. Palit sa sedaan. May tapang sedaan na itong kuhaan. Manang butod-butod nga di makabaghat. Ano? Sana. Guys, yung palit mig sedaan. Yan na naumidari. Dahil mga karne kaso puro na ni baboy. Palit lang ko na ni unod. Jadi apa bekeg-bekeg pilang buok. Halaman na ipaapil. Karena yaluoy pus papagabril. Di makakaon ni taon na ng karning baboy. So pwede rin sa ulin sabaw basta da ng unod. Hani ba? Tari. Balik pila. Balik kuan. 200. 100 tong bekeg. 200 dari kasaba. Kami dari masudaan. Oh, kanang unod. Kay bawal na ni jag kuan, tambek. Unod naman sa tapay bekeg-bekeg dito guys. Maka higup si jag sabaw. Kaya na dugangan pa. Dugangi. Kay mga kana 320. Okay. Ito na guys, 320. Okay, ato lang ang amo dan. Ato lang kuan natin sabit. Ko palikog da ako. Kuan ay bawal ang salopinte. Dara guys. Bawal. Guys, ang manghod may hagipadas karne. Tina kay kuan na ni cabbage. Cabbage o magsabaw. Pwede ba nang karalan sa inupirahan? Pwede. Pwede rate kana. Anay mo na. O kararahan paliton guys. Kaya ito ako'y sayuti, ito apog ko'y pizza, ito apog ko'y karlan. So kararahan paliton. But, nanara patata. Cabbage o patata rin ang gidugang guys. Kaya ito apamang ko'y pizza o karlan tos bay. 100 100. 100 sirado guys karida. Mak. Kana kanong lakatan guys kay gamit ko na yung sa ate. Mo ba? Saan sa mo puto isa ha? Kaya dito tiga duha itirang likod. Anak ko. Sino ko? Pagkaon sa bata. Ilia. Nga na. Lakatan adaw ng sundan. Ah. O karne nga unod ra. Mo ba? Agidza ka kay lahi mapagidjang pirahante. Sige. Ang palitas pa pag-abril o kuan guys, lakatan. Lami ko nun dyan. Kini lagi mo ipakaon. Bahala ko sa kaan kadugluto basta kana. Mo ba? Sige. Ilia! Yap, mangita tag ice cream yap. Nabay sa amin malinay. Cornito ko na ijaday. Wala, karin na laman imuha lang. Karin na laman. Na, kasi sila namilig lain. Sa may kulor. Sama lang. Aka na ko na ijaha. Alas magnum ko na ijaha. Aka na di ay. Hala, ginawa ko. Kariday ko na ijaha. Tagpila na day. Yan natin. Napapalit og magnum. Napapalit og magnum ag bibikimyat. Ano? Iupin. Iupin na. Iupin na kay makuan. Mahumok. Unsa man kang ate. Thank you. Walang daga na. Dali nga rin. Dali, nanay. Guys, muli namin. Nahuman namin pamalit. Nakuha na magipadang ate. Salamat ka, Zuti. Dali. Atras. Kaya rin ito. Muli namin. Kau sakay na, Kim. Kain tito. Dali ka nga.
Pauli nami guys. Padung nami uli. Ice cream guys. Sa isang magnum. Ito ang mga kuyas. Unsa na po. Mahalag maglong rin. Dahil na Miss Bye guys. Abot nami. Miss Papa Gabriel. Langdugan. Pa. Musta yung kuan? Mati. Musta yung pamati? Maghunad tas imong kuan ron tataed. Magluhab eh. Dari. Nabagya? Please yan na dyan eh. Yes, naligo si da. Nabagya. Okay, ali, ha? Di laman ka zubagan? Tanggalira. Sige. Okay. Glabing lami ka zug kang kim-kim. Oy, magnum. Mo insa man kang ate dana. Give. Salamat eh. Lipad sa taon ni dyan nakaabang merkado. Diyan nagamang gipalit nga karne ti diya. Isak 320. Ay konti kay na ibekeg-bekeg dia dari. Mula may hang ako ano nun sabon. Diyan pang butangan og cabbage kari dia. Butangan pa na dari. So maglata lang kog maadyo dani hang laten ag unod kay ro makakaon si Papa Gabriel. Sa bang kag ate, ha? Hinug-nag. Rice cooker? Lagi nung uko. Damas rice cooker ka. Kaan si jag lakatan. Hindi nate. Huwag magipamalit. Palit pagkupan. Pan. Wala. May ugma. Check up ng Papa Gabriel. Haraman to. Salamat ka, Jote. Yan na. Magluto ko dari sa ron. Mga batangan dari cabbage. Tamay pitsay pa dadto. Yan, ipalit pagkog patatas. Saging kay ngani kuno lakatan, pwede kuno nis kanang gioperahan. Ngani may gihatag pa dito sa ospital, mo pa hang gipalit. Tari na. Mo kuno ni dali makapaadyo sa ngani mga samad. Pwede ano, palit ko sa ka kilo kapin. Yan na. Guys, maghunad sa ko samad ni Papa Gabriel. Asa nang ako anan og betadine. Guys, dahil naman ko betadine de. Yung palit naman ko betadine das nangagi. Dahil na sobrang adadagang dahil gloves na gamit man yung gloves. Napod mo ni nasalin sa napo das nangagi karon ning dugang kog 20 ka buok. Okay. So, ano guys, manatang gamiton kani og alcohol. Na naman isang alcohol karing dako. So palit ko karing gamay kung mag-travel mi mo tug follow up, mo ato mi isang follow up check up magdami alcohol. So mo na siya guys, manayhang gamiton karon sa paghuna dari. Mag-gloves ako. Magtaos ako dari guys. Gloves. Asang ako anan. Hindi na ako makabidyo guys. Maglisod ko video. Gunting. Ha? Lagi. Hindi may gunting dari ya. Hinakit ko. Basta. Niyuto ta ninjo. Niyuto ta guys. Niyuto pa der. Ito guys. Kain. Hindi na katong gipadang ate. Hindi na katong magipalit nga karni. Anong ipahumok kong maadzo. Hindi na pipatata. Kari pa dia. Pag sabaw. Pwede na siya limo. Pwede na siya nila guys. Kani sabaw. Nga man si Dok nga pwede niya mga sabaw-sabaw. Karning kuan man na. Karning baboy. Pero unod hangi kuan guys. Wala na papili og tambak. Wala papili og kubaw ba. Pero nahid sa unod. May mga bakag-bakag pud. May batangag patatas. Kan pa. Nakarong maulian. Dari na Kim. Ali na Elia. Dari na. Busog man span. Muna si Ja. Busog na sa span guys. Maniudto tanin yung tanan. Di ate. Magiluto na. Yeah. Hindi sabaw. May batangag mga vegetable. Mga gulay. Mga patatas. Kaya mga makaang Papa Gabriel. Salamat. Salamat. Ate Josephine. Thank you so much Kajote. Ngantanin yung tanan. Dali na, day. Busog pa mas kim-kim. Busog pa siguro to ah. Bukot-bukot pa man to. Hindi naman gaday. Di ka kaagmanggag, bata. Nganta ninyo. Salamat ka, Jote. Tanas ubasa nang ipatdan pod. Pana, gihata di nga rin sabaw. Ang manghud man taon po dito yung ang manghud din taon mo yung magi pa-drive sa motor guys. Ang makatumig merkado. Salamat kayo sa manghud. Kapay lang sabaw na to. Ngari. Rehamig sid anron. Niud to tanin jo, niud to. Kan pa. Kan ka pero busog.